Hello mga kadingi. Nilat ang baboy doon. May kinakasulit dito sa merkado. Ay baboy nga. Bata pa daw ni, bata ni. Kumuk-kumuk. Yung nilat anong kaya bugnaw yung panahon. Ari, higupan natin ni. Why hangover pero alam mo, higop tugnaw gayo. Hangin-hangin. Ari, tanawar ni maghimot ang nilat ang simple. Binisaya lang kayo. Sundan lang ninyo. Masin kasuon ni nila. Timplada ang mga binisaya. Perte. Ano? Ay polio pa imong crispy na crispy ari naman may pait ko dito og sa kilo tiil na yun may mga tunod gasan na tapos siguro ako malit mo ka ng kuan para kung malamas ay naman mas pa humot ni saya kay ni tangad sa kapunuan sangig na ni sangig kasi humot yun may nilatan siyempre bisdahon bombay luya ayote gabi og polio gabi ba isili ay mababa malikas silian. Ano man iwa na ko. Pagpulay lang ni kay ato ni dungan ning tangad. Kining mga dahon dari dungan nato ni wala ang ilahang humot ni god. Sangi anis talan dapin-dapin. Iwa na ko mako no. Wala ni. Na to atong diha to. Latad sa nato ni. Kay og dungan nato tong lamas kay mawala yan kun malata ba. Latad sa nato kumukumuk lang sila ba. Ari ay. Wala nang ibutang kasin ni may para lami-lami ako daan. Ay nawong. Kamo sang ubil na buko may panin dia hanggat ya latan na dia tato na ay butan na kaya makumok naman to gabi kumok na hindi na nato palabian og sayo butan kay malata mawala lagi yung lami may ang texture ba gabi aso na dayang sayo kuya sayo ya di na kay malata yun naman itong baboy naroon na nagbuyas mo do kumbay mahalon tato iris mo samok yung sada butan na bunan na taon na luya pwede na butang na ilan nato na sayo yapon kay sayo wala yung lami na ba pasaw wala pwede na ron doon na kayo gimo pa na sayo god makakuan man na wala ang yahang panig mukala sa nato ay mukumok makusi na baka na panit bulyo wala na nami ining na inilatan na pulyo gasan di ba sinin luksok tawa dia mga ginagmay din na suksok il nga kay kaon yung kanindot tingog ra manani bijok kita taon gasan maya yan siguro agin ninyo mag kon magpulyo mabitsay ana kay na ani manulo na yung lain tao des suksok kaon ta ngalan ta yang bagil sa na karon pinakitingog kanta na bijok na kaon gayon panindot tingog ay mulan sa nato na sino yung mga nila pa spray tara kasi rin na makumok na diya kung ano nga mahumok niya hangkon butang na nato ni yung makumok naman to ano yung kamot kayo na binisay yung luto ba inato sa di ay sa nantahan ni inato na sanggig nyo dis dalan aray sili halang-halang gamay paglahin nato na kagato lang kung ano sa'yo malata na namot na kusi na kanang ulo na aray mo yan pwede nyo masinan gamay daan wala na asin dili ako na perting umutan ng sangig yan na ayaw mo kumpiyansa kay basig hindi mo kailag sangig ano mo kuha hansaw ilag sili na pabuta gamay mo panang yang humot siya yan di ba natimbahan mo daan asin nalibit sin gamay simple lang sana ayaw palabi ayaw gagang ano yung na lang dahon ba isag ba kayong ubira niyo wasan dia po ato nang butang gamay asinan sa na gamay bitsin gamay lang okay gamay tilaw dayon kerte oops tabang gamay ang puta na tutulog asin sang butang itong mga lamas ang dahon hindi lang natin ipang yung lahat mawala ang green hindi mo lang isayo dia maray kagibutang pasaw dia tataon lang wala ilan na kailangan kinabuhi ni pinay na hindi ko na minitintang gamay siya humuk na hindi mo balik mahumuk ng mga kadili Allah lunod masing tang baboy man dali ato pong pagkontrahan utan na bay-ubay ni tabunan natin utanon niya dahil lang pupiyog baboy kay isa lang uta ari na tabunan ng utan dili na kinabuhi ani man ni tataw na ni makadili na igor lang mo kumukumog gamay mo wala tab na sabaw diam sidlak timplahan dahil ni madugangan bati na bilik dili na kimumok na mumok na ni tilawan na ayun tilawan tusok-tusok na may
tilaw na yun siya tao na latab na kamantika be ara yote pwes na gidyo taga na to gaman kasi na yun tabang pa kayo tabang maning na airpulyo tabits ba oh namin naman yan mo tilaw ta parisa na taag bahaw ba taga na to gamay kay ikaw depende sa imo min nabang ka tira kay tabang gino ni di naman kay ko imarat min diri kay amo na nga isabaw niya umot yan na mga kadili basta una kay tangad niya susog na gyud kay sangid di ba tangi umot ilagi mo kan dikay ano ni may kay og nasunod din ni makadili